Hello guys, karon guys salamat kadto sa nag-sponsor dani sa pagpa-check up sa akong mata. So daghang kadtong salamat kadto Ma'am Bisminda na namili ko sa bagay sa akong mata. Siguro kaning black. Pero mas nice din siguro og pink guys. Sabay nice kadto pero mang black man gud guys, murag nice pero pink nice pud siya. Pero mas bagay jud siguro na guys ang black. So murag gray nga di pud siya black guys. Hello guys, madjong adlaw na tanan guys. Ako na pud ni guys si Ruby Provinciana. So karon pa ko makapag-upload guys kay malagi na. Salamat kadto sa Ginoo guys kay na okay na ko. So padung mi karon sa optical clinic sa Uslob. So maning duwa ka kuwan nga nang adlawon pa o gabi pa lagi nagsiguan. Hala pa iro. Abay cute kamay nga iro. Tutoy the plane. Kaon oy. Laakman. Tubig na ba diya? Mabasa ka? Ha? Takot mo kayo sila. Kaya makainabot tadi ang may tubig sapok ta atong naungan is kuan na ilimaw diha guba pag karsada dali guys wa pa nang humanog adto daghang kadto bangag man na dire bro sa buhol kuan mga limaw sa mga dag ana mapurag basta nga nagkinabo ka na akong truck. Ang frame ma'am is tag 2.3, then ang lens is tag 1.5. With anti-rad na siya more on cellphone man ka ma'am. So from 3.8 ma'am, 3,000 na lang. So if ordinary lens imuha ma'am, ang lens is 950. Then frame is 2.3. 3 to 50 tanan with discount to 7 na lang. Asa man imuha ani ma'am. With anti-rad or ordinary lens lang. Gamay ra man pagligas mo ha. Daghang kay salamat Doc. Salamat. Doc Rindon. Salamat. Salamat ma'am. You're welcome. Thank you. Kuman ako check up guys, padung na pud mi muli pero naiuwan lagi. Silong sa ta or na may jacket diha kay Crystal. Kuan nag down ra ko kuan. So nara diri na sa Uslob guys kanang optical diri sa Uslob. Kanang na check up na guys pero nagkuan ko kanang ga-down lang ko 1,000 kay wa pa man naglin hila pang i-order. Kaya salamat kadto ko ni Ma'am B sa yang gihatag nga papa-check up. Dugay pa. 1 week. 1 week pa makuan. Mas Crystal guys samgi sundo. Ay, takbo. Ibutan ng ringkot day kay basa day. Mo kay kining undang-undang aguwan guys. Bawa pipi ate. Bawa pipi ate. Smell sili oh. Lili. Gabul-habol manas lili kay tugnaw man ang panahon guys kay uwan. Diyan guys sa dumakado ko na ligo ganiya dagat. Ligo tag dagat day. Up baby up. Silo si ili day. Silo si ili. Silo si ili. Buya din ni ko obje siya luwi kayo. Kada pud le. Apa? Apa jadi?
Pagpod ka ni ate. Pahagpod ka ni ate. Ang laro ila manili soks. Musuksok jud siya. No ni agyang kamot din ni kuan ni. Kuan imong buhok kay iyang kamot ni kuan jud siya. Hindi na. Sabi ng buhok ka. Guys, darag ka ng resibo sa ang pag kuan pa-check up sa mata. Salamat kaadyo. Darag ko Uslob ra guys kanang Rindon optical ra dari sa Uslob. Unja di naka-discount ko 800 kay kaila ra man ako di ay sila. At ko tigluto sa ilaha guys sa una nga time nga magpaluto sila pista sa mga Rindon family. Si Father Noli pag umangkon ni ang kanang tagiza na ding kuan optical. Unja salamat jud kadyo ma'am kay naka-discount jud ko 800. Kuha na to kanang anti-radiation na gahang gikuha guys tag 3,000. Diyan nag-down ra ko og 1,000 so na ko'y balance nga 2,000 pero kuan pa guys kanang 1 week pa makuha. Diyan unsa naman ko magbayad aning balance ug naa to ang atong kuan guys nang reading glass. Diyan salamat kadyo ko ni Ma'am B. Salamat kadyo Ma'am B. Sa imuhang paglab kuno kaadyo ko ni guys. Salamat ka mo sa imong paglab Mambi. Kay nakakuan ako kanang agahang mata sa pikas kuan kanang sa 250 nya sa pikas 75 ang katasun sa kuan kanang so kinahanglan jud ko nga magtaod nga ni kay mo lagi na sigla ba daghang uon jam ra ko kasukaon sintomas din na sa akong mata. Salamat kadyo Ma'am B sa imuhang pag papa-check up na kay mo lagi na nagtigom-tigom pa lagi ako para magpa-check up. Unja mo kas advance lagi ako sa akong amo. Unja na lamang gi kuan kanang gi ansin na laman na tong hanggi message sa akong amo kay unja magong gitagaan guys. Salamat jud kadyo ko ni Ma'am B. A few moments later. Hello guys. Na mo gani order og biko guys. So ang gilutuan. Diya, salamat kay kadyo ni Ma'am B kay nakapacheck up na ko. Kuan Ma'am Ging kanang tanawa. Lami kadyo si Ma'am Ging kay pino kadyo si og grano di pare sa kuan bahang napalit mo napalpak jud to Ma'am Ging. Wa jud to lami imbi ko. Kani lami kadyo ni si kay kanang gagmay kadyo sa lugas bitaw. Unang usay mangita jud og pilit nga kanang gagmay lugas daw ako nakabantay kay dito ko sa dalagit ning palit ako kabantay sa kuan. Diya salamat sa Ginoo guys kay okay na ko guys kana order patig ra lang ito akong hilanat na okay na ko kanang hinihinay na jud ko pang nginabuhi kay kinahanglan jud ko manginabuhi guys. Diya di man ko ganahan gudugwa ko income kada adlaw kay kada adlaw ba pud ta mukaon. Diya di ba sapat ang sweldo ni Papa Idi na may kuan dili sapat ang sweldo ni Papa Idi kay sa mga bayranon guys. May isa mong bayranon sa kuryente, tubig, napay amuhang kuan guys kanang monthly sa among motor. Manang di jud sapat kinahanglan lang jud nga kuan nya. Importante man na namo ng motor guys kay malagi na dari lisid ka adyo mag karang magdali-dali kag ato kag na kay paliton. Na dali ra ka baka adto. Na importante dyan na namo ang motor kay labi na karon nga dugay ka adyo mo agi ni mga sakyanan. Mo jud ay pinaka-importante among motor man ang amo dyan nagipaning kamutan nga makahugmi og binuwan manang todo kuan jud guys todo sikap tudog sa mga pwedeng ipang baligja. Diya, salamat ka ko sa Ginoo kay na-okay ra lagi ko. Lagi na ko kasagdan niya. Atong kuan guys gagahang sunglass. Sunglass. Ako reading glass mga 2 weeks pa to kay i-order pa man to nila guys kay linti buhaton pa man to sa syudad ko no. So nag-down ra ko dito kuan kay kuan man ta to siya guys 38. Diyan naka-discount ko 800. Kay kaila lagi po dari sa buhang silingan kanang gagaw ra nila ba. Diya
mga pagmanggon tapos siya sa mga sukig luto dito sa daang lungsod. So lami ra ba anta ni kadyo mamging, sayang kadyo. Sunod na lang mamging, ikig dadyo kunin mo mamging kay wa ditoy lami bikuha. Sa ugma guys, nagyapon ko'y luto kay nay magkuan ba kanang biko may ilahang kanang halimbawa nay mag-open og mga tindahan nga na mag-open og mga kuan, mag-order din na sa biko. Kaya nag-order dani guys, mag-open sila og tindahan. Dani silang pang merinda. Ugma na pud guys, magluto ko ugma. Pero alas 12 pa yun to i-deliver. Hi guys, mustan tanan guys kanang I'll be back. So pinaka-adlaw ko naka-upload mo duha ka uploadan ako naka-upload guys. So gipaningat ko taman kay gikan ko sa kasada guys kay naghatod lagi ko sa gi-pick up ag biko. Kay padung to sa Santander dito dapit sa Santander, padung Batuliluan. So gihapit ra nila guys kay marag mag-opening sila og tindahan. So ingana gina guys og kanang mag pinlagi mga tindahan, mga negosyo nga na sila ipakaon nga biko para palihi lagi kuno na para dikit-dikit swerte lagi nga na. Malay mamanjin niya atang mga kanang kuan sa mga Pinoy guys, kanang nay mga pali-palihi lagi. Lagi paningat ko kay grabe na pud kainit sa kanan guys. Sa gahapon uwan na kuan ko kay kadlawon pala o gabi pa lang gauwan na hantod buntag. Diyan madyo kali kaning tuwak-tuwak na natumi sa clinic. Jawa po ko na kadyo maka-vlog dito kay okay ra man ta mag-vlog dito sa kuan guys kanang sa kanang optical clinic nila ni Doc Prindon kay kuan. Okay ra man ta kaso lang wa sa maka-prepare. Ano wa sa maka-prepare. Nagbalik na to guys pero na ta mag-vlog kay agahang sukod sa mata guys sila pang i-order. Ato pa nila order mo message ra tuog na anja. Nagkuan ra lamang ko kanang down ra ko. Salamat kadyo ko ni Ma'am Bisminda kay ija jud kong pinangga guys. Ija jud kong gi pa-check up. Ningini ko ma'am kanang sobra-sobra na jud ma'am. Ja malagi na nakakita siya sa vlog ja. Malagi mo advance lagi ta kog kanang sweldo diri sang amo. Mo advance laman ta kog kanang duha ka buwan nga sweldo or sa ka buwan. 2.5 man ang buwan dari guys ja sa kasimana kaduha ka tulo ra ko mo ana mo duty. So isulduan gawin ni ja og 2.5 ang buwan. Ja ha tatong ikuan guys kanang i-advance lagin hag sa duha ka buwan ba kay medyo mahal-mahal man jud ng kuan guys reading glass. Or kuan to ang gikuha ganang na radiation ba kay arong na mag-edit ko kanang di wala ang mata kanang si atubang og cellphone kay kuan lagi guys kanang hap lagi des ni agi guys wala naman jud ko nakapag-vlog suka ko kay nalipeng ko kanang sobras kalabad ang jaghang kuto-kuto arang kakuan siguro pud sa pag diet lagi pud ninja. Salamat ay kun ni Shy Loves nga bukaan lagi kuno kog kanlo kanang na po ning comment nga ay na po ning message na si murag Analisa man siguro to ihangan. Basta nato yung message na nga salamat kadyo ma'am sa imong pag-message mo tanaw man siguro kada isang vlog. Kuan nakatry ko no sa ingani ba nga nang murag hap nagpananaw. Kaning ahang nahap ko na kasi init ka nang magluto kag biko aso nga na ba dana pulis mga aso nga na. Kita mo sang mata guys nga mura na kong contact lens kanang idja kong giingnan nga magkuan guys kanang maglaga kuno ko og dahon sa buli. So kasi nakakuan na ni magdahon kuno sa buli baka na maglaga kuno ko dito sa mga kunto ang imnen. Kaya nakatry na kuno sa dito guys. Salamat kadyo sa mga ning comment, salamat kadyo sa mga ning message na inbox, salamat sa pa jud na ma-reply. Salamat kadyo ko ni Ansan Blanton, salamat ka nang ambing kanon na yun ni Ma'am Bitani sa iyang pag-message, salamat kadyo. Labi na sa nagpa-check up na ho. Kanang kalit laman sa kanang hisin para pan-check up lay kuno kay dili kuno ni pa advance ang amo. Pero mo advance gyapon ko sang amo guys kay pang allowance ni Crystal na pud nagkaroon si Manaha. Kada semana ba ta guys maghatag og allowance sa atong estudyante kay ang lagi nato pakanon natong estudyante dito sa Dumaguete diyan ning uli day siya guys kay kuan kanang alam mo pud sang ipauli kay naluoy ko. Malayan di ko na sa makatugdad to kay gizahang mga ka-boardmate ka ng mga saba niya si Crystal di man naganahan nga na kanang saba bitaw labi nagmakatug na si Jan ma
mamata lang man sa kay nay nagsabay nga na di na makatugog balik ja ang gikagawan kay basig atake na pagdijahang sakit dadto nga sa tugtog nga na malagi to yung nang si Dukrin doon sa tikal nga kaning hapong mata dapo ni sa kanang kuwang kuugtog sulisid bugado din ning kuwang taugtog. Ako guys, grabe jeng kakuwang aghang tug kay labi nagmaninda ko. Matug ko da nag alas 11, say alas 11 mahigda ko. Di pa jud ko makatug na kay ang normal jud nga matug ta alas 10 jud nga taman sa alas 4 nga na. Kaso lang ag ako mamata ko alas 2, alas 3 mamata naman ko guys. Mao naman din hang kuan makabasa makamata na ko na di na jud ko makatug balik. So gawas na lang ko na mag-prepare ko na. Prepare ko sa paninda nga na. So, dapat diday natay sakto nga tug kay mao dunay maka kuan sa ating lawas kanang kuwang tastog. Dalabi na ako guys nga gasunod-sunod naghang mga kuan. Na may namas. May namas ko gay. Pasko pa ron. Ili, saba kay nag-vlog ko diri ha. Naikuan ka ng siguro na may nanganta na to guys kanang so nga to guys kanang sorry kadyo kay maputod na po niya ang kuan diba to salamat kadyo ninyong tanan guys sa mag-upload ra po ko karon guys kay ning ang naman dyan ako mag-upload moabot na bitaw gahong kanang reading glass diyan anta ko mag kuan ba diyan anta ko mag-upload ja kay may nga basing kunog ka ng makuha naghang YouTube guys ug di na uploadan bitaw murag mawa na hinunta ng mga views nga na ba hibis wala na dyan ni tanaw samot na dyan mawa na ba nga na pero salamat kadyo ko sa nagpabilin nga 600 so malipay na po ko na 600 guys di na dyan makabot og 1,000 di na ta makabot og 2,000 sa una kay naman to yung mabutanaw nga 2,000 siguro nagsawa na sila sang naong pero ang pinangkamutan guys sa sunod og mag-vlog ko kanang siguro din ako magpakita sang naong kay basig nagsawa na sa sang mga naong nga sige atubang na ning kamera nga sig yawit-yawit ni hang bakba kanang mag-video lang siguro ko kanang sahang mga gipangluto. So, ang ipakita guys, ang naniluto na lang siguro na yan sa pagluto. Kaya naman ito yung mga nangutanag yan sa pagluto. Saging. Kung makakita kong saging ugma guys, pagluto ko. Ay, ugma day guys, Domingo na ako iluto gihapon. Para mag-opening gihapon og tindahan. Biko gihapon guys, magluto gihapon ko ugma. Diya, mangita po ko karon og saging kay para makapamaligja po ko kay ganahan ko guys nga na ako income kada adlaw bisan lang mag 200-300 nga ang income kada adlaw ba kay lisod gazo guys di ko makasweldo sa kuandron guys di ko makasweldo sa ang YouTube ron nahinoy gamay na lang jud unta nga moabot na siya og 100 murag 8 na lang jud ka $8 na lang jud ang masud unta ma kuha na siya ka na mga $100 kay nakaabot ra pug og $92 diya mo nang 8 na laman jud unta para pasildo unta ko karong buwan na pero salamat kaadyo gihapon ko salamat kay po Ginoo kay naka-save pa ko nag $92 sa taana atirang video atirang istorya laway ra nato lihik-lihik ra nato ginagmay niya nay masud sa tuhang kuan nga murag alakansya nga na matigom nga na ja lami mag-upload ko karon ja hinangat lang po ko nga mag nagihapon mo sa katuwa pa naka-subscribe na mo kay murag nangawa po nagban guys imbis hapit na ko mo 10k gamay na laman mo 10k subscribe na ko nangawa na po murag naidaghan mga ni unsubscribe pero okay lang salamat kaadyo sa mga ni unsubscribe okay ra kaadyo nga na ja nalagis crystal pool guys ni uli man magluto po ko kuron og kuan guys kay inam mo ko isikwa dadto magluto ko utan kay luto ag utan kay halagi ipapauli kay madagli po ko guys ug kanang siya na po magkasakit nga na ba mas ang giampo nga guys nga bahalag kanang higwaos tas kwarta rong panahon na sa mga financial natin murag higwaos sa nga tanan pero alam man sige ko sa Ginoo nga bahalag nga na guys kanang makakaon ra tag katulo sa kadlaw basta wala may sakit wala man tay sakit kay isa din ang pinakakuan kanang natay sakit
Labi na si agi guys nga duha ko kaadlaw nga gilantan ko unsa ara manggiligos dagat gahapog sa zoo. Kana sa zoo pa jud kaadto guys nga nagligo nimo init ang dagat nga mura sad kanang imuhang init sa imong lawas o imuhang mga bugnaw-bugnaw sa imong lawas ug bulog-bulog gas dagat ug kanang kadlawon pa ang dagat guys. Init isuway ninyo guys. Kanang kadlawon pa nga wa pa mutungang adlaw. Muligo ka. Init ka zoo man ang nakawan ko guys kanang okay nakuha ako hilanat wala yang hilanat so grabe jud po ang initan nato dis ni agi kay murag ahang kalawasan dadto kanang na kalitan ba na uwanan ja luto nga nang kuha nagluto ko just talagit nga na ja nawanan pugo murag overpatig nga na ja pag naghilot guys paggabi nahilot man ko ja gahapon pa ko na kuan nakaligos buntag ja kinahanglan sa kayo gilantan ta guys ato nang iligo kay sa init ng panahon ja muinit mo uwan mo na makadaan natag sakit pero uso si kazuron dari among silingan gipanghilantan pud ni uso pud ang hilanat lagi ja maoran to ang vlog guys kanang wala ni edit kay kuan ja ako gi-prepare daring ko namahaw manung ko kay ja na may tulo ka tab nga biko guys ara nang ihatid adto kay naman pwedeng comment nga magpahatid so ara nang ihatid ng tulo ka tab nga biko ja sa ning ibili ni cellphone kay asa ning i-charge. So, salamat ka dun yung tanan dya. Amping o gampo ang tanan guys. Ay, kuwan day guys kanang chat day kahang mananghilin karon nga si Violeta lagi nga manganak murag cesarean. Kay na kunoy mayuma ba to? Ato tabangan lang po nato sa pagampo guys nga mahaling kawas ra siya hang pagbuntis diya mahiling kawas ra ag iyang baby. Nga so tabangi pud bing ampo guys nga makaluwas si Violeta o si mananghilin dos Manila sa ilahang kuan kay murag Lunes kuno isisarian si Violeta ja amping tawag ampo guys kanang tabangi pud munyog ampo nga maokey ras Violeta hang pagmangken siguro na may viewers dari nga nakailada ng Violeta kanang tabangi lang pud mininjo og pagampo so maro to guys ang vlog ron guys salamat kadyo ja mo upload lang jud ko kay madto na lang pud nay mga piso-piso kana ba nga ma-save lang pud nato bisan sa injuhang pagtan-aw dak na kadug tabang namo salamat ja amping I love you and God bless.